Kapin gatos ka mga residente sa Cagayan de Oro City ang gihikling human nalubog sa baha ang ilang mga balay dihang milapaw ang tubig sa Ipunan River tungod sa kusog nga ulan. Ani ang report. Temporaryong gihikling sa Bulao Elementary School ang kapin usa ka gatos ka magbanay. Human misaka ang tubig baha sa Promised Land, Sitio Bulao, Barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City. Sumala pa nga banda alas 12 sa tungang gabi, mibundak ang kusog nga ulan sa lugar nga hantod na sa alas 6 sa buntag. Sumala sa opisyales sa barangay, kaganinang kadlawon pa sila nagsugod sa paghikling sa mga residente. Kusog dire ang ulan gihapon, pero ang kuan man gud dinhi sa amo sa Ipunan, ang baha na mo dili gyud dinhi angkos nga ulan dito gyud sa bukid nagikan. Pipila ka mga residente sa Sabculo ang nagpabiling gihapon sa ilang balay, taliwala sa kusog nga bulog sa tubig sa baha sa kabalaka nga mga wala ang ilang mga gamit. Pag abot og alas 2 ni saka naman ang tubig diretso na largo diri sa balay, kusog kayo. Amo pay pagpasaka dayon sa mga gamit. Ang uban wala na naapsan, nanglangoy na. Hinuon walay natala nga nasamdan sa maong insidente. Samtang nagpadayon pa ang clearing operations sa mga lugar nga gilunupan pa sa baha. Gitunulan na Sabculo ginabang sa barangay ang mga apektadong residente. Aduna Sabculo ongoing flood control project sa lugar diin gilauman nilang maoy makasulbad sa problema sa ilang barangay. Kini makita nato nga mga flood mitigation nga mga project naa diha iyang kamulo. Ang tod karon sige pa og trabaho. Sumala sa pag-asa nga ang pag-ulan-ulan resulta sa southwest monsoon o hanging habagat. Posible Sabculo nga magpadayon pa ang maong lakat sa panahon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.